full episode Ilocano Love Storya. Inday, awan ka di pa'y daan na likod Joshua. Awan da pa'y ma'am. Napanandaman nga tan. Amang ano napanda pa'y laiji mall, ma'am. Siguro. Sige. Sumrega ko ni ti kwarto kinday. Si kanti manguray kadakwada. Tadi, nasakit mo ti ulok. Amangan no maiturog ko pa'y dita sofa. Ay, huwag ma'am. Siya kung timanguray ka da senyorita. Sa bagay, adama rin Joshua driver pa di karna. Huwag makiidi. Amo kakabailan na sa lakniban ni senyorita Analay. Tamay sama ta karatista ni Joshua. Wen, awan makiidi ti pagdanagak. Sana ka naruwa amarabrabian ni Analia sumangpe. Ma'am, dandanin nagsira na ti resto bar ngayon tayo. Ken dandanin curfew. Amoy mati barwa bilin. Nang runa kat at ti COVID. Awan bibiyang ko dita. Amamok takin ko koy ti dito resto bar. Uray nakarigapdan mabalin ko pa'y lahat uminom. Amok ma'am, ngam syakti ungtan ni Ma'am Salome. Si kati driver bodyguard ko. Pagribengam ti mang bantay kan mangimaneho kanyak. Amok ma'am, ngam... No kasta, di nakngarod biyangan. Nanya ti kayat kong aramidak. Ngam, nabili nakmat. Ken pagrebengak ti mangkita ti seguridad yun. Wan! Ngam awan mo't pagpagadakit ti panaginom ko Okay, tulungan na ka manginom dito Ibusin ta to'y in-order ko a 1 round pa Sorry ma'am, ngamuston tinainom ko. Agmanihak pa Okay, no di mo kayat, siyak nga rod uminom. Ma'am Muston, malabsan yung man ito uminom. Kung nayo ito 1 round lang. Di nakman labdan, Joshua. Laglagi pong kumaha. No anya ti trabahom. Sana si kati boss ko. Ni maman ti mga aw kanyak. Madanagan dalakit din ma'am. Bayam dita. Ni, initip yung matan. Amok tumat lang ti bagana. Siyak lakit di man itong tanda dito Anya? Visit ko. Ni, ma'am, siya ako tinawagan da. Mabit lang. Hello ma'am. Joshua, sa dino ka din ti ayan niyo ka ni Anali. Ada kami palang itiror ma'am. Ni Ma'am Anali. Anya, agawin kayo. Di kayo unay ang pagkarabi Ang muyo mat at ang curfew kapo iti coffee. Uwan ma'am. Sige, Uwan ma'am. agawin kayo. Uwan ma'am. Sige, bye. Bye. Ma'am, agawit tayo ka nun. Kana ni Ma'am Salome. O di agawin kan. Saan na mabalin? Saan ka mabalin na panawan dito Agawit tayo ko man. Okay. Mao din dati a botelya. Ibusaklaan. Ha? O sige. Patgak na itang maudi ko man. Uray niya pa di bagbagayo. Numaibos siyo. Ihawit kayon. Wow! Kita man lang ti swerte. Ha? Dito'y kumatlagayam ang masarakan, Anali. Akan? Anya ko ma? Ma'am, mapantayon. Bata na pan, Joshua. Di nagkuyudan. Hoy, driver! Ang mga no nalipata mo, no asino ti kayat mo nga ipanaw. Iso ti bus mo. Amok. Please ma'am, mapantayon. Batam ni Anali, tagshot kami pa Saan ka di, bibi ko? Taimwadag mo ti ima. Ops! Pare, saan mo ko ba gaman ni Ma'am Anali? Ti ima, ibatam. Ayop ka! Lampayatot ka man lagayam. Di nakatawaan, Anali. Salbag ka, driver. Ops! Angin matidaro ka pare. Ma'am, mapantayon. Panawon tayo na ito na bastos. Sinalbag! Ops! Nya kay. Sorry. Ngamday tamot kami ti sapsakulam. Anya lakit din dagi jay awan da pa'y nga ginggayta. Nagturay man nga ta ni senyoritan amam, katsan amayawid ni Joshua.
Sa bagay, adda ni Joshua. Amo ka din na baybayan ni Annalie. Isumait, ma'am. Naturog kayo kay Ding. Amang ano niya man ang timapasama kada kayo. Gapot pa naganda nagyaw. Anya? Sige. Sika lang nga ron timanguray kadakwada. Inton bigatan na kasaritak ni Annalie. Anya lakit din day jay nga ubing. Saan mabilbilin ako na? Girl, I need you. I need your love. Apa yung nagsakit pa nagkita yung kanya, ma'am? Salamat din makaipas na ikikita yun. Nakalipat kan san, Joshua. Awalot na lipatak, ma'am. Ang damat ti bagyo. Di ko na aglablabas ka. Nalipatam sana driver ka lang. Amok, ma'am. Yak tumalipatan na siya ti driver bodyguard yun. Matlagaya. Ma'am. Apay nga ro da kas jay tinaramit mo? Ha? Amom ka di ana ba inanak? Kuha, ma'am. Sorry. Apay kas jay tinaramit mo ka ni Rex? Sorry, ma'am. Rebeng na lang sa lakniban ka iti ore asino ngagpagapking kay ti dakas. Kargo ka kan Ma'am Salome. Saan ka ko mga glablabas? Taamangan no kidawag ka ni mama nga ikatan na ka na driver ko. Awan marami dak. Dahil tati kayat mo, ma'am. Inaramid ko lang mo ti rumbang. Ganun panakunak. Gusto lang jay. Saan ka kaya masayangan numawanan kay ti trabaho? Oh? Awan na mo kabiddo ti tinaramid ko. Siguro, di nakmat kaungat ni Ma'am Salome no ibagaking kwa na di po, no? Kinuray niya nga ang gulo. Awan basol ko. Apay nga yung sardin mo ti kotse? Ma'am, adakot siya nagbangan iti daon tayo. Ha? Tinsamot logan ni Rex na jay. Uray anyat mapasamak. Saan ko ang maaklon dahil nga inaramid ti driver bodyguard ni Annalie. Kakadwa. Ka lang, Rex. Tulong na ka. Kaya't kung ikan iti pagnakman, ti awanan bain. Isula ang tinakaaramid kanyak itigas jay. Na ibabainak ijay resto bar. Oh, apay nagrangat kayo, iti day jay at tao. Pinanggap na bastusan ni Ma'am Annalie. Ba nagajak may palubos, Ma'am Salome? Anya? Kahit nalabit, kahit na kami kilgaan. Bayam, kasaritak to ni Hepe. Sana mabalin ti kasta na pasamak. Sana gaputa anak ti may sa politiko. Kasjayan tinaramid na. Napagas namin, Ma'am. Amuklatan nga kursunada kini Ma'am Annalie dayjay. Agyam anak, Joshua. Mapangnamnamaan ka talaga. Sana ka nagbiddo tanangalakin ka kas driver bodyguard ni Annalie. Pagrebengak lang timang salaknib king kuha na, Ma'am. Dahil dati trabaho. Pasensya ka ni anak ko. Talaga nga addatang-tang ti ulo na. Nonya ti kayat na. Isok ti aramidon na. Maawatak, Ma'am. Kanamok man. Malaksi na bugbog tong anak yun. Dapay mabaling yun ti bihag. Joshua, saan mo kumabaybayan ti anak ko? Numasapol atog ngaram ti kayat na nang rona no pakairubuan na. Aramidam. Siyak ti bakam mo. Awan makaikat ka no dilaeng siya. No day tati pagputngam. Ti maawanan iti trabaho. Uwan, Ma'am. Awanan niya man na kanya. Pagrebengak timang salaknib king kuha na. Biyag kuman di katukad na. Tinapatag. Mailisi iti dakas. Ito na ang araw natin. Naimbaglaangan tada ni Joshua, iha. Masurunakan ko na. Ay sama ta napulot ti manaulo na. Di mo rebeng nga kagura. Inaramid na laing ti wasto. Kasanon, naawan ni Joshua. Kita damat kakadwa dagi jaya barumbado. Mama, Iha, agan-anad ka ko ba? Kandi kay unay agpakpakarabi eh. Kandi kay unay mapmapan kadagiti lugar nga ado ti tattao. Takas tumat nga da coffee. kaya't ko lahang mati makalipat, mama. Amoy mati napasama kada kami, di ka ayat ko.
Kunakmatken ka, iha. Lipat mo jay alalaki nga awan, Sir Serpina. Abangan no rason na lang ang tilakdaon nga iso ti di na nakaawidan. Ken nanggakwan na anang isukat ken ka. Nabayag kami nagayan ayat ka ni Ray. Amuyaw mo't no kasano ti panagayat ko kan kwa na mga. Wen, amok iha. Nagadudita ti adayo na sing-sing bet nga miso. Sana balik, adi unay guwapo, basta na singpet iha. Saan ko nga mo? Naginggat ka ano ang makamove onak, mama? Tijay kit di pang dadaalang itipyag mo. Isukit din ti barbar te kam iha. I'm sorry, mama. Nagrigat nga minti mang lipat. Mawatan ka iha. Ngam kas lakit din isulaang ang tilalaki dito'y lobong. Alawan, mama. Amok. Amok nga mo yung no kasano nga inayat ko ni Ray. Amok, iha. Iha, kasla saan ka adi adal iti kastangar aramidem. Mama, Ipakitam kit diken ko na nagbidtot iti naramid na ken ka. Saan kit di akasta? sige, mama. Saan ta nang pagsaritaan pa dayta? Namabalin, saan ko na kaya talagi panpay? Ngam, agsubli-subli laang mat iti panunot ko. Wen, iha. Dahil dati rumbang aramidem. Ang move on kan. Tano ipakita man nasakit tinakam mo? Katawan na kalaang. Dahil ko mati panunutem. Uwan, mama. Katagyaman na kiti balakat yo. Kanagyaman na kiti panakaawat yo kanyak. Girl, I need you. I need your love. Inday, kasan kabayag mo ngagpapaay ka na Ma'am Salome? Ay, nabayag mo ten ah. Kasta ni. Anyat makunam ka na na. Ay, sos, awan makunak kadakwada. Nilaang mo't senyorita analit, medyo pasaway. Okay. Iso nga awan tirong nga pagdanagam kada ma'am. Katamaw, syakti mo danagan, gapoy tinapasamak kada kayo iti naminsan. Kasta ka ni. Saan nga ta grupo ni Rex tinangbangan kada kayo iti naminsan? Saan ko lang mo? Ng maging kay tikadwa anak ni Ma'am Anali. Saan ko nga ipalubos ngagbaligi da Rex itidaka sa panggat na. Napingat nga minday dyan nga gar-aram kankwana. Makita, nga niya taramidan na. Di na ipakpakat ti kinaadik na kanyak. Tagbabawi lang. Hanggang agan anak kayaw. Tusukan day dyan kay. Nga main, anak timay saan na nga to a politiko iti syudad. Uray pa yan sino. Nang runa, no at dagay tiyos to. Wen, ngam damag mi pa ya sumrekrumwar iti pagbaludan. Gapoy ti impluensya ti amana. Mabalin na di pa'y nakatumpong iti katukad na, Inday. Anya? Ngam siguraduhag. No di daklakit di maunaan, makitabla ka dakwada. Ah, ay, Diyos ko. Siyak ni madandanagan iti kastang ibagpagam, Joshua. Nakasagana ka mangibwis iti biyag ko para kini Ma'am Anali. Napayag kami anagis istorya. Kasta tinaibaga na kanyak, senyorita. Pudno, anay baganakan ka, ti kasta? Ngun, senyorita. Ha, pangas, lastog a tao. Saan mo't ti kunak, senyorita? Nasingpot mo't ti kunak ni Joshua. Man nakibiyang kiti ah. Katjak magustuhan ti kasta nga ugali na. Amo ni Ma'am Salome. Asaan a basta driver ni Joshua? Anya, ha? Wud, senyorita. Saan a basta driver? Iso, natalog unay ni Ma'am nga iso ti driver bodyguard mo. Saan ko nga mo? Basta siyak, saan ko ang magustuhan ti Astana? Pangas iti panagkitak. Hangam, makitan to, no sa dino ti pagpatinggaan na. Ala, senyorita. Anya ti pampanunutan niyaw? Saan ko ang may bagakan ka, Inday? Ngam amo ka din tumot lang makaanos. Oray po otem to'y kunak. Anya? Papanan niyo, Ma'am? Ha?
Sika? Salbak ka? Ni pag-orupya makalibas kayo, nagbidot kayo. Buwisit ka talaga. Iba kayo na sa dino ti papanan nyo, takadwaan kayo. Ken, saan na nanas ka naglibas kayo? Buwisit ka niya. Manakibiyang ka na ungay. Sorry ma'am, dahil ito'y di trabaho. Di magbantay king ka. Sige. Isaganang marjelugan, tarumwarta. Sa dino ti papanan tayo. Saan ka nagdamag pa eh? Agtigway ka na. Maamom tulatan no sa dino ti papananta. Sorry. No, di baga ti papanan tayo. Saan kayo palubusan? Aniya? Apay di kayo pakada kini Ma'am Salome. Palubusan na kayo mo siguro. Isursuro na ka di iti aramidak, ha? Saan ko kahit ti makabasol kini Ma'am Salome, ma'am? Nga makabasol ka kanyak. Kaya't mo takagura ka, ha? Awan mabalin ko. Basta makam ko ti trabaho, madam. Saan ang manlangin nagtuloy? Very good. Good girl nung kasta, ma'am. Di nakman adaro rodan. Sorry, no napaay kayo, madam. Sorry, taro pa. Oops! Okay. Iba ta timak. Sige, madam. Good night. Ay! Mabuisit ka! Mabuisit to talaga. Anya nga tatiramidag. Apay adyak maipilit ti kayat ko. Idin tutawan ko man ti maramidan na no ituloy ko. Di naktupay malabdan ni mama. Isulakit din at driver bodyguard ko lang. Apay kami nakastoy. Tsak maawatan diriknag. Kagurak ka po iti pandakibiyang nalaunay. Pakibibiyangan na kakanayon. Apay tsak may laruwag ti marikriknag. Matasang pagkitya nga lalaki. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nay, pagman nga raw, saan kayo nagtulang? Awan maramidan na no saan ko apalubusan. Tada kanya ditulbag tilogan na. Ada duplikit na. Ha? Kasta? Uray pa'y. No ko nakatyak palubusan. Sana mabalin. Tasan kumatalo ka tantigay. Ay, talaga? Trabaho kimang salak ni King Kuana. Kahit nadada ka sa mapasamat, siyak matagsungbat ka ni Ma'am Salome. Sa bagay. No at napanggap na papanan. Apay asan nga pakada ka ni Ma'am Salome? Gusto ka. San lang rin tayo? Ang mga nadada ka sa mapasamak King Kuana. No dada ka sa pangpanggapan ni Rex. Ay, wunang, narigatan. Anya kami ti parikot ni Ma'am Anli. Siguro. Tipay la inaramid ti boyfriend na ti pagsaksakitan tinakim na. Apay, anyat na pasamak. Gapot lockdown, sana na nakaawid ti kayan ayat na. Anya? Gapoy ti dayta, nangasawa ni ti sa balay. Oh. Apay, ayan ti boyfriend na. Ada iji abroad, may saaners. Anya? Wan, Joshua. Dayta niya mo kapag saksakitan na unay tinakim na. No kasta. Dayta ti pagbarbarte kan na. Kasladyak anamungan ti kastangar aramiden na. Dahil dati aramidin nyo. Kaya't kung ikan iti pagnakman dahil abyangot a driver. Sige. Saan kayo madanagan? Ikan kayo iti dakkel agatad. Numaaramid nyo ti bagbagak bugart. Sige. Bye. Kita man. No pagpatinggaan ti kinapangas daya at driver. Kan kinatangkan ni Anali.
Awan pa'y kinayat ko ajak nagunod. At kapikan, Joshua. Nagyaman na, Kinday. Sige, Inday. Panawan na kami pailangan ka ni Joshua. Ada na pa tagapagsaritaan mi. Wen, ma'am. Sige, ituloy mo lang ti agkape, iho. Kaya talaag na ito'y agundaway nga giyaman ken ka. Agyaman? Itanya, ma'am. Amo kaparikot mo ti kinapasaway ti anak ko. Kaya tagyaman ak iti adu nga anos mo. Trabaho grade, ma'am. Actually, si Kalaeng tinakapagbayag iti kastoy, Joshua. Aniya. Kat dayawag ti kinaanos mo. Awan parikot, ma'am. Amom ka di nga doon tinagbali na driver bodyguard na. Ngem, saan daada ka anos? Kasta ka di, ma'am. Sabay la kumatamanusam. Di kagdanag. Nayunak ti sweldo. Basta nanusam ti anak ko. Uwan, ma'am. Ano sak? Sobrang amin ng ter-aramidin na. Agkasumday ta. Pinanggap naman ng ti agliba sa rumwari ti rabii. Naimbak ta na si putam. Kasi tinakunak, ma'am. Trabaho ti mangkita kang kuwan. Ngam, nalabusin ti anak ko. Awan pag nanaka nyo. Nakasagana kita nyaman nga ramitan na. Agyaman akno kasta. Kang Ronan na, nakasagana ka mangipos ti biyag ko para kinkwana. Girl, I need you. I need your love. Sipod adda ditoy. Sana ko na nagparikot iti kinatangken ti ulom. Anan. Agasam day ta. Pinanggap mo pa iti agliba sa rumwar. Masikuranak nga ron, mama. Nga oray rabrabiin. Ang mumad, iha. Ada curfew hour tayo ita. Takas to'y nga rood a pandemic. Ada ayo yang ko, mama. Uri agsaratan, mabalin ko pailaan ti uminom itjay. Iha, pangasim. Saan kumanatangken ti ulong? Saan yung amin na maawatan ti Riknak? Maawatan ka. Ngam, saan kumakas tawagas? Ti panangyaw-awan mo iti amin. Kasano ko mga rod, mama? Tinasayaan. Nagbakasyon ka. Mapan ka iti sa bali a lugar. Kasano ko mama kapag bakasyonak? Kasano ang makapanak iti sa bali a lugar? Nakadada requirements. Kapoy ti COVID. Makauma pa'y kat din. Saan ka kadi ang mabuteng? Iti mabalin nga aramidin tayo arex ken ka. Atapit. Tagitay tinangbalangan iti dalan nyo iti naminsan. May samat na diya disturbo. Na sino matkit di nagitay asinal it. Mama, Pangasim iha. Nuhan yaman ti sakit tinakam mo. Iwaksin ko man. Lipata mo tinaramid ken katikayan ayat mo. mama. Kasanon iha, no naranaan nyo mananda dyan arex kat... Iha, kayat mo ka di amay sagmak tibiyag mo. Kat may ramraman pa'y ni Joshua. Ha? Agpanunot ka kumaanay bag, iha. Please, saan ko maasikamat laang ti mangisagmak iti bagim? Sige. Amok iha, makasarak kan tumatlaeng iti mas maikarikan ka ngamtay chay arex. Saan mo kumasayangan ti tao nga awan mo't serserbina? Nakapamin ano na nagtaraok ti kiti manok iti karupa.
Ngam sanak pa lang makaturog. Uri anyat aramidet. Saan nga umapay kanyak ni Rita? Apay mo ito nakastuyak. Pwisit kiti. Sana suminay ti panunot ko ti Diyat Joshua. Kasla pa'y magsutsutil ti luko. Ano ti ka po na imbagana? Imbagana kitin kinintay ti kasjay. Mauray biyag na. Nakasagana ka no, mangisalta ka po kanyak. Tinasayat. Iyon ko man kati ti radyo ti cellphone ko. Agdan nga kaklangin na ti music. Naitakan ta. Dalakit ti nga rodan malakip ko. Iso ti mapatpatukar. Idi adda kami iti resto par. Ado namin. Hanya na ito na mapaspasamak kanyag. Kasuron ko ni Joshua. Namjak mat maywak si ti panunot ko ti luko. Nangrona ti panangikan kanawa na kanyag. Inkanawa nag. Iti panang bastos ko man ni Rex kanyag. Senyorita Analay, nakaring kayo kadan. Itimplahan kayo ti kapem. Ni Manang Inday. Ay, nagsapa na nagriing. Anyat orasan. Ay, alas 5. Aglawag kaya man. Umabit lang manang. Kunak, kahit nakariing kayon, senyorita. Ay, yagan kayo iti kape, wano gatas? Oray gatas latan, Manang Inday. Umayak ton di komedor. Abalin ka di? Ah? Nalilatan tiyawag mo kanyak. Ha? Agam... Tungpalan nak. No di mo kaya't makaguraw no makaungitakan ka. Ay, kakwa. Sige, saan nga tangagungot ni Ma'am Salomay? Saan? Siyak ti makamu ka ni Mama. Sige isot ko nam. Ay, apay ngatan. Nagsapa ka na nagraeng? Anya na sapa. Kat no sanak anaturog. Ha? Ay, kwa. Nakita ngamin anak kasilaw ti kwartuyaw. Iso nga rod, sanak namin na nakaturog. Alakit din. Madamdaman na gistoryata, ha? Mapan ka nagtimpray ti gatas. Sumaruno akon. Apay adi ka naturaw. Anda ka di mati amarikliknam? Ha? Ne, awan. Masuruna karot iti bagik. Diya ka muna, apay asahan na makaturog. Anya? Sana ba ni? Maturog ak intong madamdama. Uray agmalmalema ko na maturog. Ang alan, ingkag timplan iti gatas. Girl, I need you. I need your love. Nasapa nakita niya anali ang nakatanaw iti biranda itay. Nagsapa na nagring. May kawak. Adda nga tamasapa papanan na. Nakasta sa paag matimang karwa si Tilogan. Sumbrikak dito naklabalay. Katagkabiyak. Kalpasan na. Nagkarwasak mang kiti. Di sa narumar ni Anali ita. Ay, senyorita Anali ko na kuma. Inday. Saan? Kunana mo tamatungurog ka naw. Kasta ka di. Makarwarak mo ron. Ada katanga. Saan ka nga agbayag ata ang mga numakariing katrumuar? Awan na ramatin na alugan. Tausadag di kotse. Kasano nga ino sa pulan na ka? Di ibagam. Adala ang ginatang ko idirwar. Isua? Agore ka. Apay ka no napuyatan. Anya nga ti amaw? Nalamit, pampanunutan na pala ang tisigo da kaayan-ayat ma. Ngam, itan niya pa'y lang arason.
Dukasta, nagsubli ada turong. Wen, ma'am. Saan ka no anaturong ka nagpatnag? Apa yan? Amok pa yan, ma'am. Adan sakit didi napakaturugan. Saan ko nga mo, ma'am? Inday, Ah, tangay nadagkat kan ka. Kan mas nadagdagat sabay kan ka gamsyak. Tamagam tuman, intay. ayun, ma'am. Barang ano ibagana? Mala. Sige, sige. Mapanak pa'y. Agpa'y tuludak laang ka ni Joshua. Nga, agsublin tumatlaang nga takos. Ang mga no pumanaw matlaang ni Annalyn no awan kami ka ni Joshua. Panagkunak kat saan, ma'am? Amangan no daw to lumakaring day jay. Takuna na apulos adi nakaturaw. Talaga aparikot-kot anak ko. Ano ba'y kasta? Mawatak matkit di. Ta nasaktan launay iti panagsinadakan ni Ray at di na oras. Duldog mo na siya lalaki, ma'am. Nasa ubod. Kan nagtapay na ibagana kanyak, ma'am. Anya dayta? Bigla asin ming patitay, ma'am. Ah, Kunana, anali kanulat ang tiyawag ko. Di na kayat nga awaga kun iti senyorita. anya? Kadno iso tinang ibagakan ka, senyorita, tiyawag mo kan kuana. Wun nga raw. Sipod nagsinadakin ni Rea boyfriend na nagpalew. Kasla imistrikta. Angam ita. Nagsublimat ang tisigod a kinasaya at nakanyak, ma'am. Agyaman ak, no agsublimot laangan iti sigod, akinasingpet na. Nagtambayak pa dito sa ti pastek nga iti opisina ni Ma'am Salome. Kat... Nay, maguri ka. Dagiti talo alalaki ang nakatambay. Mabigbig ko ida. Nirex ti may sa. Anya ti katasawan ti panagtampay dati doy. Saksak da andak. Wino ni Annalyn. Kumit kita dari dayan ko. Nalasin dalaki tilogan ko. San kayo magbidot? San kayo matrasan? Uray pa yada bodyguard mapada mabarumbado Rex. San kayo akabutang? Kasla nagpalpali damam. Lukasta, aganad ka iho. Narigatan no pagpanggipan da kay tidtakas. Sanda kapag danagan. Dakay kitni. Awagan dak tulad tanong agawid kayo. Antas sukunan kayo ken Ma'am Annalyn. O sige, sige. Ngam di nakpakadanagan. Awan mo nga tatidtakas sa panggap da kanya. Santay lang nga mo. Nang runa, ket desperado da ya Rex. Ambo ka nabayagan nga agararam ka ni Annalyn. Ngam di namot kayat da dya barumpado. Ma'am, Ni Annalyn ti bantaya manaimbag. Mga no adakit di ngagpaiso apanggap da adakas ken kuana. aging kay ti kaduanak, ma'am. Saan ko nga ipalubos a pagaramidan da iti dakas? Mangnamnamaak, kanagtalagak ken ka, Joshua. Agyaman ak iti dayta panagtalagyo kanyak. Katulidak. Nakasagana ka mang salaknib kin kuana. Nga ori katukad ti biyag ko. Agyaman ak no kasta. Sana ka nagbiddutan ng ngalaken ka. Amok nga day tinatalgad nga imat ti anak ko. Agyaman ak iti panagtalagyo, ma'am. Saan kayo magdanag tasan kunto adada elen dayta at talagyo? Masuro na ka talagan. Pulos ajak makaasidag ka ni Annalyn. Gapo iti dayjay apangas a driver bodyguard na. Tambangan tayong dadyahin, wag may sa Rex. Ano, oray sudad wa? Nalaka nga ibaga bugart. Saan basta maipatungpal. Wan nga rod. Basta aramidin nyo ti imbagak nga aramidin nyo. Wan, sana parikot tayo ta. Saan kayo nagdanag? Noan nyo ti ingkarik nga itod ko kada kayo. Tungpalag. Nagtalagak matkan ka, Rex.
ka oras adi mo mo tinungpal. Amomon ti mapasamak. Apay, anya ti aramid ah? Da kami matlaeng timang patimbog kang ka. Salbag ka. Maaramid mo data. Ama mo na, Rex. Saan asyak? Tay nalaka amalok loko at tao. Amamunak mo at Bugart. Sa anak asalawasaw at tao. Noan niya timbagak. Aramidak. Nasaya at nakasta. No kasapulan ti pauna abayat. Mangtedak. Tapno awan rason nga agdwa-dwa ka pailang kanyak. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka iti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Good morning, Manang Inday. Good morning, senyorita. Ay, Analay. Ay, naimbag ka, nakariing kan. O anya, idasaran kan? Sige, mangarod, manang. Ag-shower lang mabiit, ha? Sige nga, Raud. Ay, ang giyaman, ak. Naimbag laan. Kanakasublin ni Joshua. Amangan no pumanaw ni Analay. Tsak laki di malapdan. At tanatlaw ka. Kas na naragsak ni Analay ah. Mayat sa tiririingan na. Mangisag ka akit din iti kanan na. Gusto mo ito na magka-shower. Ay. Inday, Ah, ni Anali. Este, Ma'am Anali ko na ko ba? ay nag-shower ka na usak bayamangan. Ay, nasaya ta. Rumarak pa yung rod. Mapan ko sa gana tilugan. Tama nga na rumar. Sige. Sige ah. Ay, anya jay kunana? Analay kung kunana maglatan. Ngang binawi na. Ay, Jaske. Nonya laditan di mapampanunot ko mutay. Isaganak kit din ti kanan ni Analay. Manang Inday? Anya day jay senyorita? Ay isti Analay? Ni Joshua? Nangan ka din? Saan tay? Awan ngamin kasangog amangan. Ay abang man tagidan kamin. Analay? Oh, di kag mulagat. Inka ayaban, tagidan kamin. Oh. Anyat kinunak? Inka ayaban ni Joshua, tagsango kami amangan. Sige, mabit lang. Kanya ka tataramidak. Urayak lang ni Ma'am Salmi. Katagpakadak. Ay, palubusan nak na. Awan bayabay ni Anali. Nas kanmut di pa nagkawit ko. Nabay kajak nagkawit. Kahit ko ba na makita ni Nana. Ninday tagturong dito eh. Apa Inday? Inday bagam? Ay, dito yung lagayam ti ayan mau. Papaayaban na ka ni Analay. Mapangka kumaadagos, takadwa na kakano amangan. Anya? Agyaman na pinagustom ti kidagugan ka, Joshua. Awan rason na pagkadgadak ta si kati may kadwa abos ko, Ma'am. Kan pakadayawak launay ti makasama kada kayo amangan. Drama. Ibagbagak lang tipod no. Awan pa nakita. Iso-aso ko ng tulatan ni Mama inton malam, ha? Girl, I need you. I need. Agawid tayo ko din, Ma'am. Wen Joshua. Ket anya jay kunam itay ngay bagam kanya. Ma'am, magpakada ko ma. So magmamanungal daw lang. Apay, sa dino ti papanam. Ijay lugar mi, Ma'am.
Imawag namin ni Nanang. Ada ka doon na patagay bagana kanya. Iso ngagpakadak ko man mabalin. Nung nga ta paumayam laangan dito ni nanang mo. Ay, pasensya kayo, ma'am. Sana makabiyahe adayo ni Nanang. Kasta ka di. Sige nga rod. Manamnamak ka di, ti pa nagsublim. Ma'am? Wano, saan kan nga agsubli? Tasaan mo na maanusan ti araramidin ni Analikan ka. Ay, saan kayo magdanag? Tagsubliak, ma'am. Amo man, kasapulan ka para ka ni Anali. Agsubliak, ma'am. Yung sakbay niya. Aday palagip ko kada kayo. Joshua, Aganad kayo kumakadarex. Kasabali ti atap ko kadakwada. okay. Agyaman iti palagip mo. Saan kumarumwar ni Mama Anali? No sana kasapulan? Isungarod ako na. Saan ka kumangagbayag? Wan, ma'am. Madanagan na klang. Ang mga no isukit dito target ta. Isungarod ako na. Agsubli ka kumaadagos. Wan, ma'am. Kaano nga ron ti pa nagbakasyon mo? Enton bigat ko man, ma'am. Okay nga rod. Kita ganad kamat, Joshua. Amangan no si kamat ti Maysa at target Darex. Wan, ma'am. Sanda kapagdanagan. Sandak lakit di ang maunaan. Makitablaak kadakwada. Sana bale, tauray na kami tulatan ka ni Anali ti sumreg. Isunto pa'y laeng ti agmaneho. Ngamulita, aganad kayo kuma. Wen, saan ka ngagdanag, Joshua? Saan da kami mat nga taa basta pagaramidan ni ti Dakas? Talagang awan pa nagtalik ko kadakwada. Agraman barkada na. Barumbado at talaga nagayay. Kalpasan na. Langada pa ikit di drug addict. Imawag namin ni Nanang ko. Nabayag namin na nadyak nagawawid. Ay, kasta ka day? Kan kaili ko mata makita, hindi. Sada marikrik na iti pagina. Sa bagay, talaga napatagdag itinagan na. Natural. So dati nakautangan tayo tibiyag tayo saan ka ni? Pudnumat kit ti day ta? Isuharong bang laang ay patag tayo ida. Katwan man. Awan tayo di tayo ito'y alubong no awan da. Ay, Joshua, at damang damagag. Oh. Anya da ita? Awan kapsak mau? Adda. Ngam. Awanan. Awanan? Natayan. Ah, kasta ka day? Apay, nagsakit? Saan? Pinatay da. Anya? Waninday. Aging gaita. Di pa ilan na ipaayan iti hostisya. Ah, kasta ka day? Waninday. Un gayam. Ang mukha din ni Anali ti panagbakasyon mo? Saan? Saan na nasakan? Nagpakadak matan ka ni Ma'am Salome. Aya? Amok lang nga kay kayat na no pumanawak. Ngamin adagora na kanya. Anya? Wen. Sana bali agsubliyak mo lang. Malaksi diti panangiliw ko kininanang. Adabay sa bali nga si Kaswag. Saan to nga ta makaluksaw ni Anali? No saan ka nga agpakada? Agluksaw? Kasi tinako na. Naragragsak pa day no awana ka makitkita na. Tamay sak asali iti dalan na. Anya? Amo matantik na pasaway ni Anal eh. Awan dengdegen na. Agraman ni Mama na. Ay saan? Nagpalbaliwan. Anya? Naglaw ko day takadagiti na palabas ng aldaw. O di nasayat. Amok ngayon inot mutlangan nga agsubli ti sigo ta kinaragsak na. Kan kinaganay-gay na, Joshua. Anya nga tatimak ko na ni Anali iti saan ko pa nagpakadakin ko ana.
Sabagay, anya ko ma. Amog tupay lang nga kagura na. Matapagsidda hawak. Apay nginayapan nakakadwa na ang bigat, hindi na minsan. Mabayag pa iti biyahe aking gaya lawag. Mabaling ko pa lang na idadap. Saan nga muni nana ngay tanti pud ko? Masurprise laki di. Di kanta mapatpatukarit stereotipas. Kanay na patukaran di radyo. Damo anang kuday tay ti restobar anapanan mi kinaanali. Apa yang kata? Apa siya balik meriknak tunggal mga kuday ta kanta. Kat ni anali di dako sa malakip ko. I need your love. Napintas akan ta. Girl, I need you. Nagtanagak nga raw. Takunak no naglibas ka man napimanaw. Unay matdaytan manang inday. Di ka madanagan. Nagpagnapag na aklang mat di talikod ti balay. Itamang pay. Adala nga min sapsapulak. Anya day jay. Ibagan katulungan ka. Saanan manang. Awan anya man na day chay. Naglukod ti siya lalaki. Agpakita lang kanya, makita na. Nay napauli magkamatay niyang tantanamiting. Ah? Saan ang nagtantanamitin? Sige manang inday. At subli ako na di kortok. Uwin gayam. Ha? Awang ka di tinasasaogan ka ni ma'am. Anya anasasaw? May papanitian niya. Awan mat. Ni Joshua. Nagaway. Anya? Pimanaw? Apay? Sarungkaran na kanuti inana, tamasakit sa. Kasta ka di manang? O sige, mapana ko na di kortok. Nay. Pinanawan na mo tayo. Galata nagpalaw di langana. Tinan sa nagustuhan timbagak kang kuana. Nay. Kano ka kurkura na? Saan na akayat ti pa nagbalin na a driver na ni Joshua taman nakibiyang kanaw? Saan nga tangag sakit tinagam na? Angam, kasla sa balay tinatlaw ko kunkwana. Ay, saan yan? Angam, sa bagay, saan nga taadakas no bilang? Barumot siguro ni Joshua. Giyaman na. Adda akong ditilawag. Nag-tricycle lang naging kay Jibalay. Sakbay na. Magasak pa iti pasarabog ka nanang. Sa bali at talagang ti klima di lugar mi. Nagparan. Sa nagkasya syudad di Baguio. Oray ko na madakil matiti nagbaliwan ti klima ijay. Gapot kaawanan dagiti ado akay asalan. Mait pa lang ti klima na. Di kan ti paggatangak iti pasalubong ko kinanang. Ito na ang laro natin. Adda kayo mo gaya man, ma'am. Ninday. Nasapa kami ang nag-awid tamad matitirik na. Banog yung atan, ma'am. Kat nga ta. Timot nga minan imay ni Anali. Iso ang nagtaksi aklangan. Ayan na kadiinday. Ay, kwa, ma'am. Nagpupuk iti kwarto na. Kasta kadi. Saan arim-rimuar? Saan, ma'am? Tiamok at sukunin na. Sa bagay, nasaya at met, tasaan na rimuar. Ang mga numaranaan na pay Rex.
Agtuk-tuk-tukak kita iti silid na, di na mauluktan. Jak man amaw, tasipod na ibagak anagawi doon ni Joshua, kat simre ka iti silid na. Aniya? Di pa rimrimuar, ma'am. Kasta ka di. Naibag ano nangan matlaeng. Uwan, ma'am. Ang apaman anak kapangan, kan naibagak anagawi doon ni Joshua, kasla, nagpaliw timod na. Ay, jak man amo no apay. Kasta ka di. Bayam, takasaritak. Idinto ta nakaragragsak lang itay. Mas dawak nga rod. Takon di dayang pay. Idi na amuan na nagbakasyon ni Joshua. Adi nagpakpakadakan kwa na. Madimatan timod na, ma'am. I love you. You'll be safe forever and I Kumusta kayo, nanang? Ay, atoy. Kanayon amadantanagan akan ka, anak ko. Imbagak mat kada kayo asan ta kapag tanagan. Awan da kas mapasama kanyak. Takal ti pamati kiti Diyos ari nagbaybayan. Asino kumamati saan amadanagan, aya, anak ko. Nanang, Napukaw lang arudan ti kapsat mo. Kasaluno si kamaran ti sumaruno. ulidag. Sanda kapag tanagan. Amog dararamidag. Kanatalgedak iti ayan damam salme. Kurt, kumusta nga arudan ti misyon mo, anak ko? Di kay madalagan, nanang. Patyak nga iti mabiit. May paayanan iti hustisya tinapasamak iti kapsat ko. Laglagi pa, anak. Impluensyado ti pamilya da Rix di Vera. Malaksi na bagnagda. Nalatak pa ya politiko iti dayja a probinsya ti Amada. Amok, nanang. Nga masana dahi tatilapad tap na tuntunak ti hustisya para iti kapsat ko. Nga awan asida a pinatay. Pinatay dagiti drug addict kan parumpado. Anak, delikado dagi jaya tattao. Kasano numaipada ka iti kapsat mo? Kasano agpayan, nawan ka itong agpada nga kapsat. Saan kayo nagsangit, nanang? Amo ka tarabahin nak ti Apo. Tawan dakas nga raramidak. Sapsapulik lang ti hustisya para iti kapsat ko. Anak, Kinapuno na. Nakarupak kundi ti Alex. anya, Saan ko anam naman? May sagay man napingkat nga grayo kinaanali. Di kakaisuna nga anak ni Ma'am Salome, nanang. kasta ka day. Ay, no kasta. Ay, susapo agad anad ka, anak. Sigurado asaan agpating ka day jay. Aging kahit hindi na makunod, titartari kagayan na. Ikarit, nanang. Aglasat da nga umunay ti rabaho ti bangkay ko. Anya, Wan, saan ko hilibak? At sa bali amarikrik para kinyanali. anak ko. Ulitat. Saan ko ngay palupos nga agtinag ni Anali iti imada di abarumbado kan drug addict. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggap keng kan iti sumaruno nga kami patangatang. Abay, jak matan mauma magdangdangag. Ay, kasano. Ipalangit na namin kanya. Tika at dami hindi kini Joshua iti resto bar. Ano sa tinok at pinanggap na kabastusan ni Rex. Inkanawan ang ni Joshua. Ay, anya matanda dyan tao. Pumanaw lagdan, ano kayat na? Kasi napagluklukwan na ka. Nasakit tinakam ko tapin manaw di man nagpakpakada. Manya dyan ito eh. Apa yung sakit tinakam ko? Manya dyan yung bakak. Nasakit tinakam ko? Kapoy di ba paano na? Ha? Anya ko makanyak?
sakit ang tinagap ko. Di oray man sana nagpakpakita. Kanya ko matibibiyang ko. Napay namin nagsakit tinagam ko. Makapasuro na talaga. Sakit. Di tama takantangin save ko sa cellphone ko. Sutil. Kasla kaya't ko matadendeng kan. Ay, buwisit. Ano dito yung nakapaspasamak kanyak? Anya ti kinunang Bugart? Saan nyo nakikita ni Joshua ken ni Anali? Juan Rex, Ket ni Nana Salome? nagtaksi ang nagawin. Ni. Apay. Sa dino tinapanan ti driver da? Ang mga no yung panaw magtinti driver niya, Anali. Anya? Saan na mabalin? Saan ko nga ipalubos nga agtinag iti sa bali ni Anali? Ang tangarod maramidam, ni iso dakit timaten. Anya ti kayat mo asawan? Ang mga no napanitan magtinda dyan driver bodyguard ti puso niya, Anali. Saan na mabalin? Bugart! Sige. Umay kayo dito'y. Taaginom tayo. Awan matlat na pintas nga ipadamag mo kanya. Girl, I need you. I need your Nakasauyo nga roda ni Analay, ma'am. Well, Inday. Imbagak nga ron ti imbagam. Ngam, awan ka no ba't ti panggapuan na ngagsakit tinakam na iti papanaw ni Joshua. Isu aya? Imbagak nga ron ang mga laaklaan iti sabali at driver bodyguard na. Ngam, tinamot kaya. Anya? Ay, kuna man no kalukluksaw na ni Joshua. Mamati ka met. Kasjay laang ti kunana. Nga mamok. Mawatak nagititigtig na iti anak ko, Inday. May saak a babae. Ay, uray siya ka, madam. Ngam, ala, bayam. Apay, no bilang, ma'am. Saan kayo akontra no agaran ni Joshua kin Analay? No agin lusto dalakit di. Awan karba nga ka mang lapad. Tapakasit nan ti puso na dayta. Nang runa ka ni Anali nga anak ko. Barang no dayta pa'y kit din ti makahagas iti sugat ti puso na. Ay na. Sana all, madam. Anya manan asana all, Inday. Nagsayaat kat kuman, ma'am. No anya ti pakaragsakan ti anak ko. Saan asya ti lapad. Awang katit nadlawyok kan ni Joshua, madam. Anya nadlaw. Amok. Nasingpet ken nadayaw at tao ni Joshua. Saan lang aday ta, ma'am? Kinapod na. Sipod nagbalin at driver bodyguard ni Anali. Kasla nakikita ko tsak malagay. Anya? Inday? Lagi pa nyo ana imbag, ma'am. Kasla nakikita kidain ni Joshua. Agsubli akon kada Ma'am Salome, nanang. Mapanawang kay manen. Sa nabali, tada ni Heidi akadwayo. Agan andat ka kumaakan ayon, anak ko. Di dak pagdanagan. Aba mo na malpas ko ti misyon ko. Agsubli ak manen di tilawag. Ket agdi din natay manen. Agan andat kay Jay, anak. Ang mga dumaamuan ta kapsat na kaday ti Ruel. Kayat ko. Sakbay ang maamuan da dayta. At dantun banagan ti amin, nanang. Nangruna kat kunam anak abang kamon ti kriminal. Wan, nanang. Gamsa kay nagtanag. Uray anyat mapasamak. Saan ko nga ipalubos ama itulad akmanan itiday di kapsat ko. Anya matang di kastoy. never fades away. Bakit di pa nagtindang ko ti dadakan ta? Manyala di tanti mapampanunot ko. Analay! At oh, yun ti pinatimplam a fruit juice. Ay, agya manak manang inday. Mabalin siya di nga agtugaw ka, tagsarsarita tapay? Ay, kat,
Uray ka tawanan aramida. Okay. Adaman damagat kan ka man, Ay, anya day ta? Anyat makunam ka ni Joshua. Ha? Jay ko maput, no? Awan makunak asabali, ma'am. Nasingpad kan natak na nga tao. Kan at kasabali ang nadlaw ka, analay. Saan ko laang nga amaw no nadlaw mo mag? Tauray ni Ma'am Salome ka, di na nadlaw. Anya day, Chay? Kasla, nakikitak idin ni Joshua. Saan ko amalagip no sa dinaw? Kaano ti panagkita na eh? Ay, amukon! Oh, anya ti amumon? Amukon no asino ti... Ni, ay adataw iti gate, analay. Mabigla nga, tamapang kukitaan no asinaw. Oh, sige, sige. Mapan ka nga, Ruden. Tamapanak mo iti restaurant. Ada sa nga ilem, analay. Asino man ang inday? Rumor ka, tapastor ka. Sige, manang. Pastor ka. Asino ang taayat isang ilik? Saan na siguro ani Rex? Tadursok da yata o no sumarungkar kanyak. Ornusak man pa iti bakik. Kababaingat no asino man ang dayta. Asino man tamot isang ilik nga bagpagani man ang intay. Inak man lang kita. Lalaki nga ta. Joshua. Joshua. Anali. Lukas na. Kaili nakmat akas kanya. Sorry. Uray, bumabati pa tagkita ang kanya kiti dahil tinawag taway. Saan ko na may limit tiriknag? Agpada ta. Isu ajak mo tinagawitan tibagik nangarakop kan ka. Cause I love you, Anali. Kababain man nga klonan ngam oray siya. Diyak may libak tiriknag. I love you. Sana all may jowa. Ay, stay. Ay, sorry Hinday. Higan kayo kumaiti ice cold juice. Nga nakitak mo tan tikas like sena iti telenovela. Ano ya? Ikaw. Maragsakan na kada kayo, Joshua. Analay. Good luck kada kayo, adwa. Thank you, Manang Inday. Thank you, Hinday. Ngaman niya. Kwa. Addan to ibagak analay. Saan pa'y nga ita? Toy. Sige, agpalamiis kayo pa ya. Adala ang aramida ka sa kusina. Kumusta, Bogart? Nakawag ka? Good news, Rex. Anya data? Makita mi asim bang pagti-driver bodyguard ni Labs mo nga Anali. Anya? Siguro, nagbakasyon. Sungawan ni Tikalabes. Nasaya at matngarod no kasta? Saan ka madanagan, Rex? At nabili na karang pustikan ko na. Sige nga, Rod. Hindi mabait. May patungpal ni tibili mo. Nasaya at Bogart. Kas iti nakunak. Saan ko nga ipalubos nga agtinag iti sa bali ni Anali. Ariglado. Kas iti day di kayan ayat na apinatay tayo. Kas tamot ti aramida nyo iti day ta at driver bodyguard na. Tadyak kayat nga iso ti pagtinagan na. Wala. Di pa kip tinaggasat a driver. No iso pa ti makapursi ti ayat ni Anali. Saan ko nga ipalubos, Bogart? Uray anyat mapaspasamak. Kas iti nakunak. Awan pa'y kinayat ko ayak na tagikwa. Magus-gustom day ta kanta. Insip mo pa hindi ta cellphone mo. Huwag nga ron. Magustag. Agbada ta. Ori siya. Numangga ko day ta kanta. Sikat malagip ko. Tugag pa iso? Wen. Mabaling ka di aday ta kanta ti tanda. Ti panagkinawatan dagiti ko ta. Sure, why not? Katulit, sorry Nadya ko nalapdan ti bagita na ngarakop kan ka. Sorry, Matt. No sinabadak day dyan narakot mo. Kababayin pa ikitin. Siyak pa yung babae din ang ibagay di I love you. Siyak pa itin mo una.
Nagalasan ka di? Sakmati mo na nang ibaga. Sana sika. Marakot ka lang, ba't ngimon? Ngamasan mo lang nga mo. Ngay di pa'y lang. Adan sa balay mariknak para kin ka. Ngaming karigatak akinupikupan. Sa mapahinak. Nang runak na pudot di daram kanya. Kasan mo? Man nakibiyang kalaunay. Pasat di trabaho ka diyan. Kantandamot lang di panakait ko kin ka. Okay. Santa na pagsalitaan pa yun, Jai. Wen ket agyaman na. Takas kanya. Andamat kaya murik nam kanya. Angam Ngam, anya? Apa yati mo ituloy? nakurapay lang. May saglangan ano mo at driver bodyguard mo. Nung panunutan talaga asana ka maikarikin ka. Joshua, sana ti kasasadi ti biyag ti may sa alalaki ti pagrukudak nga agayat. Saan ko nga ilibag? Idi pala damo nakita ka. Idi inawat na ka ni mamakas driver bodyguard ko. Saan ko na naawatan ti riknak? Ngamin limot ko dita. Kan. Awan ngamin mas nukatulong ti biyag ko. Kapoy ti nagsasaro na ang pagtangit ti lap drive ko. Anya? Ibagakan ka. Sakbay anagayan ayat kami kitari. Aday mo na akayan ayat ko. Inayat ko matitinapod no, ngam pinatay dagiti saan ngam amo at tao. Nasaktan na kiti husto. Kat, kaskan ka. Gagangailangan mati kasasad na itibiyag. Nupay, inkarkarigatan ka no, matagiti naganakan ko na pinagadal. Pinagadal na dito syudad ti Baguio. Kasta. Anya tinapasama kiti kaso. Ato dagti suspect. Ngam nakurang ti ebidensya. Kan, saan na kaya't dagiti nakasaksi ti agsaksi ti korte? Gapo iti influensya ti pamilya dagiti suspect. Kasta ka ni. Kaasiwat nga rod. Wala rod. Kan, tapno makalipatak. Inaklon ko ti panagayat ni Ray. Ngisungat ti maysa kadagiti kapingatan iti nga krayo kanyak. Ngam nagpakada kanyak. Napanijay Dubai. Nagaprod tap na makaurnong. Agkasar kami kuman ngam sana nakauray. Gapoy ti pandemya. Sana nakaawid. Aging gay ti nakasapol ijay ti pada na nurse. Kat nagasawadan. Kaya't naasawan. Sana napunukin ka. Siguro. Sinangitak man yan tinagbanagan ti relasyon mi. Nga isot, imbarbarte kam? Kababay nga klonan. Ngam day tatipot no. Kabuta kayat ko lang ti makalipat. Ita, lipat mon. Lipatin mami ng dagita sa iyong manapasara. Tagasan to yahit ko. Kuma, saanan ang maulit na gidi apag ng itibiyag ko? Tanong maulit. Diyak lang man. Ikarik. Ang may sublik man ti saritaan tay-tay. Asino ka di dagiti ko na masuspek iti pan nakapapatay ti kainayat mo. Mabalin ka di amamuan. Uwan. Awan sa bali. No sana ti grupo ni Rex de Vera. Kasta. Isungagan anat kakan ko na, Joshua. Nung maamuan na nga da nagkinaawatan ta. Amangan no patayin na ka. San kuntong ipalubo sa kasta ti mapasamak. Basta sandak lakit di amaunaan. Impluensyado ti pamilyada. Nalata ka negosyante. Kan opisyal iti probinsyada ti amana. Malaksid ama atap nga da impluensyana kadagiti pan nakabagi ti lintag. Isot ka po na sumrek rumwar ti pagbalutan. Kasta ka di. Uwan. Iso ang nagbanag nga unsolved. Ti kaso day ti Ruel. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka ta ang mga may panggap kan
iti sumarunungayin kami patangatang. Joshua, ada nagbalangan alugan iti pasangwanan ta. Kumlab ka nali. Diyos ko, Daga, armado ang lalaki ti agturongin dito ayun ta. Nakapaturong ti paltog na ka na ta. kasano da ito yan? Laban na kita. Sige, masilig kayo pa. Anya, saan? Armado da. Nakapaturungan ti paltog na kadata. Alito ka, kan kumulab ka nali. Bigla kaya banti kan ibuelta ti lugang. Pagong parang ti doon. Joshua! Sige, kumamat kayo nung kabalan nyo. Aganad ka, Joshua! Nagpatungparan ti may sa kadagit ti talo ang lalaki. Ti emergency rin ko. No, Diyos ko! kumamat na. Sige, ngam uray anyat mapaspasamak. Santa apasitgan ka na kada. Aganad ka! Kumusta, Bogart? Naitarayan na kami, Rex. Anya? Juan, bigla pinasiwat na tilugan ka. Kan, nasiglat kag maniho. Sinalbak. Saan ko pulsa ng namaan, Rex? Tuwati dinalapos na kadagit kakaduwak. Anya? Nagnangnang kayo? Saan ka kumangang salita ti kasta? No kayat mo, sikang ti mga ramit eh. Anya? Di talaga. Ang mga doon na makalas kada ti miyong kinteban kag may bagada sikat tinang bilin ka na kami. Anya? Pinanawag hidaan na kadlasay ti kalsada. Takinamat ko daan ali. Sinalbag! Mangiroblubo ka! Salbag ka! Di na ko mapagsawan ti kasta, Rex. Amano iyawag ko iti polis. Asin ka ti otak iti nabasamak. Anya? Nakaawag ka din kini Ma'am Salome. Saan pa'y? Awag ka pa lang ni Mama, unong inday. Awaga mo na. Awanan parikot. Nakablata rin tinapasamak. Ken nagpudnon ti maysa kadagiti pinadala pusak nga daig ospital. Uray klangan ti gayem ko nga abogado. Isu ti kadwata amang ipilay ti kaso kontra kadagiti awanan bain. Kat, anya ti kunada? Maysa nga agnagan iti Bogart ti binilin ni Rex ang mga ramid kadatahay ti kasjay. Anya? Plano na takano akidnapan. Ayaw pa talaga da dya, Rex. Mangrugin nga glawag ti amin na anali. Ti, Ti kinadakas na Rex. Kat uray anyat aramiden na. Uray kasanot kina-employensyado ti amana. Sungbatan na dagiti krimen ana aramid na. Agraman ti pan nakapapatay day di Roel akayan ayat na. ang peso. Juan. Kasano nga mong dayta? Adda nakasarita kiti unag. Kat adda ka no nakasagana ng agsaksi no maupan man ti kaso day di Roel tugadi akayan ayat mo. Saan ko ang makontak ni Mama ng Inday? Iso asikan tinawagak. Kasta ka, day? Apay, sa dino ti ayan yaw? Adda kami pa ilang niti police station. Apay, anya tinapasamak? Pinanggap na kami akidnapan dagiti tinangdanan ni Rex. Anya? Ngam di ka matanagan. Saan da nagpaligi? Diyos ko! Naimbag man ka saan ka nagpaligay. Dahito ti pagyamanak. Tamo ni Joshua tinararamit na. No pa'y, pinalpaltukan na kami. Sige, agad-agad kay kuma. Wan. Busy ak dito eh. Iso asikaman langan ti mangyawag ka ni Mama. Amangan numadanagan ng dayjay, tadi na kampay na uray. Wan, O sige manang inday, kastapay. Numalpas may tinaskan nga si kasun mo dito eh. Agawid kamin. agad-agad kay kuma. Ang mga nadamang sipsipot manan ka na kayaw. Saan ka madanagan manang inday? Uray, takadwak ni Joshua.
Oh, Rex. Ang sasaron no ti panangitangan mo, ha? Ano ka di ti plano, bita? No saan ka lang agayam? Amang ano pinaltugan ka na. Apa di mo aramay din no kabalan? Di na ko mapagpungtutan, Bogart. No saan ka magtagayam? Amangan no nagtaros ako ni ti police station. Anya? Visit ka! Di na ad-ada pagpungtutan. Ha? Ni Papa. Mabit lang. Hello, Papa. Anya? Ad-dadarom kontra kanyak? Asino tinagdarom? Attempted kidnapping? Kan mardar? Anya? Murder iti day di Rowel Tugade? Kan attempted kidnapping kada anali kan driver bodyguard na? Kuha Papa. Ha? Saan dak ama tulungan? Agyaman nak kasi mangpet kayon, ma'am. Inday, Naimbaglaan nga ang tasan ang nagbaligi dagi jay aprumbado. husto ni Joshua. Dakas ti paggapda. Naimbag man tamo ni Joshua ti inararamid na. Nervyos sa kinday. Kasanungatan no nagbaligi da. Ngun nga rod, ma'am. Ang ano nagaramidan dakit deti dakas ni Analay. No kasta tinapasamak. Amang nga no ipatay kon, Inday. Inrubudak Bogart. Apa nga agpabasol ka? Palpak nga minti naramid yun. Sika ko man tinang ipatungpal. Apa nga minada kami palang tinayabam? Ha? Kasano pa ita? Di na kong tulungan ni Papa. Basol ko kadi. No kastaman tinapasamak. Awan ka nun ti maramidan na. Kasano mo't nga men, Rex? Sumarakrumwar kay ti pagbalutan. Siguro, saanin atulungan dagiti kapit na? Sa anak asumuko, kas iti kunana. Mawantid ka no kasta. Anya ko ma. Basta jak kayat ti mabalot. Rex, sumuko kalangan. Kit sangwam dagiti kasom. Kasano ko maasangwag? Kat di naknarudan tulungan. Barumbado ka mat ngamin ang napaglan. Anya ko na, ha? Dinakpong puso mo. Ayop ka! Dinanog nagbugad! Ayop ka, Rex. Tipay! Agyaman nagtanda kayon, Anali, iha. Mama? Joshua. Nakadaruman ni Rex. Kanda kiti kakadwa na, Ma'am Salome. Anya? Wan, mama. Nagpudno ti may sa kadagiti nagtambang kada kami. May isa nga agnagan ti Bogart ti binilin ni Rex amang kidnap kumakada kami. Ita, konsintiran ka di pailaang ti amana. Ada kadakwadan, Ma'am. Masapol asanggun na ti kaso na. Katamoyo ka di, mama. Manukatan man ang tikaso day di Ruel. Anya? Wan, mama. Adan agsaksi kontra ka ni Rex. Dahil ti may isa kadagiti kadagsa na nakaso na. Malaksid iti drugs. When pa naglabsing iti RA 9165. When no Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Ken ado pa iti amo ka maata pa kaso na kaputabak nang ken impluensyado ti pamilyada. Iswa, kaaduan ang mawaswas dagiti kaso na. Kan nakurang kano iti ebidensya. Kan awan nagsaksi. Kan naariglo ti dadong. Aglablabasan day di at tao, mama. Wen, isuharbang nalaang ti mabalod. Toledo Residence, hello? Ayan ti amo. Sino da ka di, sir? Ibagam ani Rex.
Uray asino kadakwada. Nang runa ti senyorita amaldita. Anya? Darasag! Ay, wag, mabiglaan, tamapan ko ayaban. Eh, Diyos ko, anya nga tatibag ka tayo atao. Apay ka naman ang inday. Ay, san ko nga mau? Ada siguro ibaga na O sige, kasaritak na dyan nga ayop. Sige, ay na, agner-nervyusak pailaan. Sige, tusog batak man ti onan ba ini? Agyamanak, ta sinong batam ti awag ko. Anya ka diti bagam, ayop ka. Apay ang pinanggap na kami ang pakidnap ni Joshua. Sinalbag kayo. Ibabawi yo ti darumyo kanyak. Nudiyo kayat adak dakas ti mapasamak ka na kayo. Anya? Ha, sangwam ti kasong. Huh. Ibagakan ka, ha? Ang kakankano niyang aramidam. Gumalukatanan ti kaso day dirwel. Day di pinatayo. Anya, At dan agsaksi kontra kada kayo kadagiti kabarkadan. sinalbag kayo. Patayan kayo. Ha? Nukunam ang mabutputing na kami. Nagbindot ka, Rex. Ipampanakal mo ka di, ti bodyguard mo, ha? Saan ka nga giraman iti sa bali ang tao? Awan ti rumpang ang mabasulam no saan asikamot laan. Timunyo ka. Sakbay ama baludak. Masapul ang mapatay ko ti driver bodyguard mo. Kan maikutan ka pa'y anali. Puisit ka. Imbis ang panonod kay dinasayaat. Ad-adakit din nagpagpakadakas ka? Awan sir bitibiyag kanyak. Binaybay andak da papa. Kat ti panagdarong yung kanyak, ti may sa rason. Saan ka nagpabasol, Rex? Nonya ti rumpang ang pabasulam. Awan sa bali no saan at tibagim. Si kamot lang pinagaramit iti kinadakas. Ha? Awan makalapad kanyak, iti kayat kong aramidan. Kat ad-ad asa anak asumuko asibibiyag. Ah, talaga anas trega ti sa iro na utik mo. Nagbalinak akastoy, gapukin ka, anali. Anya? Namnamaam ka di nga aklunan ka? Idinutaam mo? Ngawan mo't nasaya at masakbayak ken ka? At naman na nakakura ka. Gapoy ti panangpatay mo iti kinirwel. Gaputadyak kayat, nga adda sa bali amang tagikwaking ka. Kasta! Kasta ti panunot mo. Tanagamuranin ti may parit nga agas na utik mo. Anya? Anya ti imbaga dyan parumpado. Ayaw mo talaga da dya, Rex. Agi pang tamama. Isanod mi kano ti darum mi kan Joshua nga attempted kidnapping. Hawan ka din maaramidan ti amana. Sigun kan kwa na, saan ka nun atulungan ti amana? Kat day talaunay ti pagpungpungtutan na. Agdinamag asum rekrumwar iti pagpaludan. Ken ado tinawaswas adarum kontra ken kuana gapo iti amana. Kasaritak to ni Joshua, mama. Saan mi nga isanod ti darum kontra kan kwa na? Rumbang laeng iha. Kan kadagsanan pa akaso na ti murder. Wano ti panang papatay na iti day dirwel. Talaga adi tulungan ni papa. Makaamuak ka nun itibiyag ko. Saan ang mabalin abaybay anak ni papa? No inaramid na data, agbabawin tulaan. Tiloko abugat. Saan kun ama kontak? Awanan suportak iti planok. Sa dinak pa'y tulungan ni papa. Sinalbag abiyag. Kunak mo saan ka na makontak, bugad? Saan ka kumanan sa ubatan? Paluksawak ka. Sorry. No nakaisawa nga itidakas kontrakin ka. Kun nakabil ka pa'y. Ora siyak. Sorry, nalunggo bang kamay?
Lipatan ta kumanday jay anapasamak, Bugart. Okay. Anya ka dito ka sa pulang kanya. Agkaraawag ka. Adda ko mapaaramid ko na mabalin. Kat maudi da ito yan. Ay, Dita Rex. Patayan nyo ti driver bodyguard ni Annalie. Sorry, Rex. Saan ko na kayat? Apay mat. Basta sorry. Saan ko kayat asyak ti magpabasok? No saan man nga agbaligi ti may iwayat at planong. Ha? Ulit ka. Sorry. Saan ka na makaduan? Sige. Bye. Sinalbag. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan iti sumaruno nga kami patangatang. Salbag day Bugart. Di nakayatan akaduan. Sinalbag ti kastoy abiyagan. Delikado ak matan. Di pa'y kat mawanted ak no kasta. Nunas ka na pumanawak. Unag lumangak. Aramidak. Nimsakbay nga aramidak data. Nasken ang maipatungpal ko ti planok. Apanang patay iti dayjay at driver bodyguard ni Annalie. Kun italaw ko ni Annalie dito'y syudad. Nukunak asyak ti rombang apagtinagan na. Siyak ket awanan sa bali. Joshua, agananad ka itintay jay Rex de Vera. Sa nabali, ma'am. Dandanin rumor ti search and arrest warrant na. Saan nga ta nga inlemang ti amana? Adagang kuanan na konsentirin na titakas nga rami ti anak na. Adakas ta. Nalabas. Apa nang ipateg ako nada. Saan na panangipatig di kasjay? Panangiruruman. Tauray dakas dar aramidin ti anak na. Di na palang isuro. Yung kit di ayunan na. Paano inuyan na? Saan lang nga day ta? Akararamat ka no pa iti maiparit at droga. Kanayon daytan kadagi tinadagsa na kaso na naman. Sapay la kumata makapagpanunot pa'y itinasayat. Dayta ti tayo nga mo, noan niya tilinaw ti utek na. Nang runa kat naibaganan ken Annalie asaan na natulungan ti ama na. Husto ka matkit di. Saan tayo lang nga amuno niya ti pampanunutin na ta desperadon. Gusto ni mama. Aganat ka kumamat. Desperadong da siya tao. Saan ka madanagan? Aganadak ken kabaala kasalak ni Banti Bagi. Nang kasano nulipatan na ka. Nang runa kat armado. Kasi tinakunak. Sandak lakit di amaunaan ken libatan. Uwan kayam. Anya siya kinunam itay? Adda pa panam? Juan. Mapana kaya police station tada i-follow up ko. Kasta ka di. Agan anat ka nga rin ta. Saan ka madanagan? Hanyan eh. Saan ka nga rin nagbaybayag? Wen, awan mo't sa bahalin apapanak. Katagyaman na kiti panangyari ka kam kanya. Ibagak tulatan no mapanakon. Ken, usarik pa lang tilugan mo ah. Awan parikot. O sarimlet ta. Nasaysayat no dalugan mo. Taamangan na maranaam ti grupo ni Rex. Awan parikot nga oray usarin na, iha. Kasta mo tinbagakan ko na mama. Ngaman niya ka no tigagaraan na ije police station. Diyan mo. Kuna na nga dalang i-follow up na. Amom, iha. Mapurbur siya anak ka dagiti tig-tig na ina. Anya?
Anya? Ken awan kadit nadlaw mo ken kuana. Anya day ta, mama? Niinday ti mo na nakadlaw. Saan nakadipay anay bagaken ka? Kas na adda kayat na nga ibaga kanya kiti na minsan. Ngamisan anatuloy. Tapag isumat nga adda nagdoorbell. Mingmingam ana imbag ni Joshua, iha. Awan kadit malagip mo akaingingas na. Ha? Saan ka diya kaingingas, tay Tirwel? Mama? Girl, I need you. Ni papati umaw-awag kanyak. Naimbag ti inawagan nakmatlaang. Hello, Papa. Agyaman nak ti inawagan nakmatlaang. Gaputa kayat ko ngay bagakin ka, sumuko ka langan. Anya? Ang mga most wanted ka, kat patayin da ka. Saan ang mabali na mabalod ak, Papa? Mga ramid kayo iti pamuspusan. Namin anon abinagaan ka. Ngam aramid ang batlat na. May babain ako ni Diyos to. Agraman ng political career ko. Nadadala namin pinsan, kapoy ti aramid mo. Amom ka di dayta. Ngum, Papa. Tadingitag, ngam awanin maaramida. Anya? Kastalatan, Papa? Dahil dati nalalam iti kasasyabong ako na. Ipalubos yung ka di ang mabalod aklatan? Ibagakin ka, ken ulitan. Sika tinang dadaal itinagan ko. Ti pamilya tayo. Anyalangan ti mako na nagiti kailyan tayo. Amay saan na pagklan na drug addict kan kriminal ti anak ko. Papa, Katambong ka di. Sigurado, pagpestaan na tamanan nagiti media iti na ito'y. sinalbag ti kastoy. Apay nga agbanag akastoy ti amin. Basol mo, no apay ang nagbanag akas ti biyag mo, loko. Sana ka pabalod, Papa. Nunas ka nga aglumangak. Aramidak. Winusan, lumabanak kadag timang tiliw kanyak. Saan mo aramidan na ita? Anda ang madisgrasya ka lang. Awan bibiyang ko. Tangay didakmat matulungan. Saan ka amakaw? Awat nga umeng. Didakmat ngamin tulungan ita. Awan mabalin ko, Papa. May salang tinasayat nga aramidam ita. Sumuko kan kat agkidaw kay di pamakawan kan ni Anali. Siyak. Agpakpaka si akin kwa na. Kastamot tan iti driver a bodyguard na amukong. Dahil ti kasayatan nga aramidam ita. Visit. Sana ka sumuko. No di nak ipaagag, awan mapanin ko. Makamukan itibiyag mo. Tangken ulo, kan parumbado ka talaga nga umeng, Rex. Papa, Awanan impay mo kanyak no sana buong ti ulo. Pasi ka paripot, konsumisyon. No talaga di ka dumang kanyak. Makamukan itibiyag mo. Naumakon. Bye. sinalbag. Ma'am, adda ko ipudno ka na kayo. Anya dayta? Lading itek no jakim bagat ipudno akin tao. Ha? Anya ti kayat mo asawen, Joshua? Sabay la kumata maawatan dak na bilang. Anya sasawa mo? Kalpasan nga addan ti nagkinawatan nyo ka ni Anali. Apay, adda ka di asawam, Joshua. Awan, ma'am. Kansan kayo madanakan, tasan ko alino ko ni Anali. Anya nga ruti ko nam nga ipudnom kanyak, may papan ni di kinataong. Numalpas si misyon ko dito eh. Agikata kon a driver yo, kan bodyguard ni Anali. Ha? Agsubli akto ni Gilawag, kan nagreport akon iti home base ko. Misyon ko na? Anya ti kayat mo asawan, iti kinunam ma misyon mo. Ma'am, may siya ka pa nakabagit ilintag. Ha? Wen,
Ket adda misyon ko dito eh. Anya, may saka a pulis. Wan. Ket mabiitan ang maipaayan ni Hostisya day di Roel Tugadi. Amamom day di Ruel a kaayan-ayat ni Annalie a pinatay ta. Anya ti kayat mo asawa, Joshua. Panagkunak. Panawanan tapno maamuan nyo ti amin. Ulitak. Kanlading itek no nilamang ko ti kinatawag. At ilimlimod mo kanyak. Malaksid iti kinapulis mo, Joshua. Adda. Ket kahit ko amaamuan nyo amin itan. Kasano nga maamom day di Ruel, tuga di akayan ayat ko. Kabsat ko. Anya! Day tatipod na. Isumat lagayan. Gusto tinasaukan yak ni Inday. Agkakaingas kayo iti day di Ruel. Agkapsat kayo kayam. Isumat lang na nag-an-idintirik nagkan ka. Ngam naluksawag kan ka. Gaputa man nakibiyang kalaunay. Pasat ti trabaho da jekas driver bodyguard mo. Okay. Anya garod, ti talaga ang misyon mo. Apay a binaliwang tinagan mo. Joshua talaga tinakan ko. Ngam inusar ko nga apelyido ti Rosal, nga apelyido ni nanang ko. Anya? Naigagaramin da ita. Pasat ti padag-imbestigar ko, kan panagkalap ko kadag iti ebidensya kontra iti suspek, ani Rex de Vera. Tagayang. Isumat la sa bali pinariknatkan ka, Joshua. Kagura ka saan? Diyak may lawlawag. Pakawanan tak ko ma. Sapay la kumatang maawatan tak iti panangilimad ko iti kinatawag. Kastamat na maawat da ko ma. Para kini Annalie, Ma'am Salome. Joshua. No, maipapan ni ti dayta. Sana katubeng. No anya ti pakaragsakan ti anak ko. Pakaragsakak meten. Girl, I need you. I need your love. Agyamanak, Annalie. Anya ti pagyamanan. Saan ko anam naman iti hanagayan ayat kayo gayam iti kabsat ko? No na mo. Anya nga ta tinapasamak. Saan ko nga mo? Takas iti nakunak. Idi pa'y lada mo ka makita. Adon sa bali anak kinakparakin ka. Nagrukbabak adagos iti naliman. Anya. Nakalaglag antirik naking ka iti. Actually, muray siya. Ngam siguro, kapoy tinagpanagan ti love life ko. As na nagpalinak ang man-hate. Nadlaw ko na ita. Ngam iti pa naglabas siya daw. Saan ko naawatan ti riknak? Kagura ka saan, Joshua? Kasta ka di. Ngam ala, saan ta napagsaritaan da ita? Mabain na kiti pakik. Ngamin, saan ko na ure asik ka tinangipod no itiriknam kanyak? Ichakit din na kaon una. Anang iparik na iti pananggayat ko kan ka. Nga ita, kasanong harod. Anya ti planon. Kwa, apa man na masolbar ti mission ko. Agsubli ako ni Jigilawag. Agreportak iti Provincial Police Headquarters. Kasta. Ang sakpay na. Kahit ko matulag kumango muna ti kasarta. Anya? Dagdagos? Kasar? Yes. Iso nga ipakadakin mamam, adumaanon kamin. Kasta ka di ti kapartak dagiti pasamak, Joshua. I need your love right away. I need your love. Naituyan ti ibagbakakin ka. Anya ito?
Addan warrant of arrest para ken ka. Nasaya at tanadaron ka iti balay. Kinapudno na, Papa. Nairubuat kong dagiti itugot ko akawas ko. Apay, anya ti planom? Kunak met asumuko kalangan. Sumuko ako tulungan dak ang makarwarmat lang iti pagbaludan. Awarin maramidak. Malaksid iti panangilaban mo iti kasom. Saan, Papa? Anytime, addan umay mangtiliw kan ka. Nakapapay na talaga na ito ang nagbanagam. May saak ang nalatak a politiko. Ngam ti anak ko, saan ko ang nadisiplinaan? Papa, aglimangak. Kanya, makalimang ka man ita. Saan mo amay tarayan ti basol mo itag nanayon? Tatindog ti ima tilintag. Ipalubos sulatan? Atok nga andak na giti polis? Awan mabalin, no di anusam ti naramid mo. Mangibaken ka. Sa andak kuman nga ungtan. Tad dala nga agluksawak. Da mabadtoy pa. Dahita, isupay lat kurakan ka. Sinalbag kiti tikastoy. Awan pa'y makatulong kanyak. Ay! Samahan ka! Oh. Sulakit nilagita na iti mang serve iti warrant ken ka. Saan nyo kadi ang malapdan idak, Papa? Awaran maramidak. Para kunak, saan mo ang maliklikan ti pan nakabalod mo tapnosong batam dagiti nagbasulan. Lading idan mi dyan. Kadluwag dagiti pulis iti da ito nga ili. Tapno may serve ti arrest warrant para iti anak yun. Saan kadi? Asika ti driver bodyguard ni Anali. When? Kaya't mo asawan. May saka a pulis. Kasta nga ron. Kinsan lang nga ita ti rumbang ama-amuam Rex de Vera. Ayop ka. Patayan ka. Sikat ti may saan ang irubo kanyak. Rex, Anya ti rumbang nga ibagang. Anya ti rumbang amaamuak. Kabsat ko day di Roel Tugadi a pinatayo ng agbabarkada. Anya. makita mi tat kinalohom Rex. Iso nga itinagan tilindag. Sumuko ka kuman, Rex. Sumurot kan kanakwada. Saan, Papa? Saan apatilim? Rex! Saan mo kuman apadag sinenti baso mo, Rex de Vera? Saan apatilim kasi bibiyag? Agsubli ka, Rex, iho! Sige, tilimon da. Ayop ka, Rex. Rex! Joshua, agriin ka kuman. Agriin ka ang katdanggam da ito akanta. Na ito'y nagtugmukan tirik nata. Joshua. Agaso ka na. Diyos ko, nakasta. Nakalasa tayo ng tipagkat. Joshua, agyaman agta nakapuot kan. Sa tinutayan ko. Ada ka din ni Jay Langit. Puramot amin na nakakita. And tapay angel. Anya, alangit. Ada ka dito ospital. Nasuro ka may sangal daw, awan pumot mo. Kapot pa nakapaltok mo. Kasta ka din. Agyaman ak. Nalasap mo ang tipikat. Katatoy. Patpato karek ti kanta nagtugmo kan tinapudno nga ayang-ayat pa. I need your love, Joshua. Saan ko nakayat yagladingit gapuken ayat? Iti may katlo aguntaway. Ala, ket dituyen ti pagpatinggaan iti drama a may panggap ken ayat. Sabay kumata nasagid kayo dagiti paspasamak ken addaan napidot yo nga adal wenno inspirasyon. No magustuhan nyo iti drama tayo, di ko maliblipatan nga i-like dati nga video ken ag-subscribe tamit din tapno mangigam tumanen tay sumarunungay kami patangatang. Agyaman na pagayam.